I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Unsa ni? Ato! Nagadungog kong istorya, ha? Pero ato na niya. Ay, yung panama ni bisan kinsa nga ako istorya ni mo. Unsa lagi day na dito. Kikuyawan ba ako? Unsa na dito? Basta mo promise ka mo, dili ka magsabang. Laki, unsa man? Kini ba? Nagadungog kong istorya. Mamularga ko nos mami ni mos gawan. Ha? Unsay malargat sa gawas? Wa ko kasapot. Oh, siyo, uy. Huwag ka rin kasabot. Kanang mulargas gawas, good. Abot, ipaibot. Tarong ko dito. Buti pa ibot naman, kanang, ang buti pa sabot ba? Nga manarbaho ko na sis gawas. Nga mo abroad. Ha? Wow, din mo ni Mrs. Rondi eh. May gamay lang problema about ni Chelsea. Mao pa? Pero I know, mapatsap ra ni namo. Oo. Istoryahan na ganun ng tugtarong bro. O pre James. Oh, kadit. 15 minutes naman di ay. May emergency ang general meeting man di ay ta. At 2 PM sa office lobby. Nanawag si Busimil. Nag-follow up ko na disseminate ba ko ang info. Oh. Naabot naman sa among department. Naabot naman sa ubon. Kaminer ba ko siya? Mamalihog ng lita bro. Sa pag-follow up. By department. Palihog ba eh. Nga ikaw may akong labaw. Don't worry. Ako silang falapon. Salamat bro. Kung may tingali nga, mo'y nahinay na lang sila adto aron inigabot ni Sir. Intact na ang body. Okay bro. Wala problema na ha. Excuse. Sige bro. Today. Oops. Ay nalagi ipadayon. Ang gusto mo isulti. Lakaw na. Ikaw bro ha. Nag-anticipate na good ka. Si Rika may ang buot na... Lakaw na. Ay. Sige. Adto na ko. Ay, tuhan na. Pangato na mo sa lobby office ha. Kay hapit ng oras sa emergency meeting. Moabot na ron si Boss Emil karong tataod. Okay, sir. Okay pa rin. Thank you. Uy. Kitsa man nanawag pa? Kasamukan ba eh? Wag yun palibak ay si Chichirika. Bago pa ganin akong gisgutan nga to ni James. Nanawag man dayon. Hello? Saan muka ni mo eh? Kamaayo ni mo, Sir Baldwin, uy. May man lang ka kung ikay manawag o magsamok-samok na ako. Mag-meeting man gud mi. May emergency meeting mi karong tugwa pa. Ay, dili ko interesado ang meeting ninyo. Kawa ko niyo dawata sa akong pagpang-apply trabaho diha. Ay man og ako'y magbuot dirig dawaton ka. Sa may tuyo nimo? Kapila na ko mag-message ni Sir James sa messenger pa. Huwag ko niya reply eh. Ano gutaw nga? Ari ka maningil nako. Nga dili man ako imong gimessegean. Kay ikaw man ang naa diha. Nya kay gi-ignore man niya ang akong message. Ikaw bago pa. Ano kumong gihapon og karon pa? Wa man ka gihapon ka gi-accept ni Bro James sa imong pag-friend request niya. So, ako yung posibilidad nga dili niya mabasa imong message. Turo to sa spam. Gikaon na to. Unsay to sa spam? Unya gikaon na to. Wagig ka ka, G, ang spam, makaon na. Yabag. Katawa lang ay.
ang maaman sa muhila ko. Bugal-bugalon juga ka, Sir Baldwin, uy. Buyag. Ay, augtas ko nimo. Hoy, basta ina si Sir James ha, nga ipa-accept ko. Kay kung dili na magmahigit siya. Kaya nga ano? Unsa may imong buhaton, be? Unsa may imong buhaton? Unsa imong buhaton, Rika babes? Rika, be? Rika! Kawalay batanis, ano niya eh. Ikalit mo lang kung pindot o putol ang panagsulti na mo. Gawas mo ng tinuod ng batanis ng bayhana da. Pero, ano mo to yung giingon? Magmahal ko no si Bro James kung... Yawa ni bayhana eh. Ala! Pati! Alas 2 pasado na! Late akong emergency meeting ini da. Ahak na sila kami eh. Amo na naman kasi yung pagpanawag da. Uy! Wa pa din magsugod ang meeting, bro. Wa pa mabot si Boss Emil. Langay kay naabtan ko na siya traffic sa highway. Mao ba? Naluwas pa day ko. Hapit ko maamong niri kami da. Nanawag na ko, bro. Kaya nga ko na nga hangtod ron. Wa pa nimo siya gi-accept sa iyang pag-friend request. Nag-message ko na siya nimo. Ay napagisgot niya bro. Yatas meeting. Wa pa man gud magsugod. Ano, sa mo day bot ni mo ipasabot? Sa may gusto ni mo mahitabo? Gusto kang ipahibaw ni mo sa kadaghanan? Bahin para niya? Dili pod, bro eh. Pero, murag na nganti. O, hulga pa ka itong iya, bro. Maingon siya nga. Magmahay ragid kuno ka. Mao ba? Nga naman ko no? Unsa man ko na akong mahayan? Ha? Unsa bro? Nadugay lagi mo ron na Chels. Si teacher titulong yan kaayo. Uy, hinay na tingog di mo ko eh. Dunggan kag laing tao. Niya musulti ditong teacher ni mo na. Humantikaan ka. Tinood manggod. Ay, bisan no. Nagklase maka mo. Nag-discuss siya. Niya, sige balik-balik kaya ang among mga classmates ba dikit kasabot. Mau di ay. Doon ay rason. Aw, oo. Kanya ikaw, nagkasabot ka. Wa. Na, murag gitagak ni mo. Check siya ka. Otro po din kayo makasabot. Ang lisod man. Mat. Na, mati ay. Oo. Bugo kay ko ano matay. Basta mataganin na mo. Ay, tuwa magwas likod maglingkod sa una. Basta mat. Matog, rapod ko. Unya, aday Chels. Matuli ko ha. Dila ko masud kay mapanghagan dag mami Melanie nimo. Wa man si mami dini sa bahay dito. Ayaw lang ko biyae. Doon labi tao ng inyo. Ay, unya maabdan ta din he. Allergenic ba yaras mami nimo na ako? Sige lang. Kay paingon naman si daddy. Doon naman kuno siya. O ba? Tay, nanakit si daddy tito ay siya na nami abot. May pa-study nimo James kay loving gid kaayo. Hi, Dad! Hi there, James. I miss you very much. Hi, Daddy! Kuranding, langga. Dong James. Noon sa iyo. Subo lagi kay kag naong. Wa ka ba iresa nangutang nimo? Ni. Wa mo tubag. Chelsea. Langga. Dad? Ngano? Noon sa ka, Dad? Noon sa day ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!